Ayong buntag sa atong tanan, sa napod kadakong pribilehiyo, oportunidad na gihatag sa Dios nga kanako alang sa iyang programa ni ining kabuntagon ang pagmantala sa iyang balaan nga pulong. Ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa laing nasod nga sa diin makakita o makadungog ni ining pulonga pinaaging pagsibya ni ining social media sa FB Live or sa live streaming aron mapakailap ang balaan ug gamahanang pulong sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Ug karon mga igsoon, dako akong kalipay tungod kay nagapadayon kining buluhaton sa Ginoo na iyang gisangon kanako usa ka pribilehiyo, usa ka dedikasyon diya kaniya na masangyaw gayud ang iyang pulong kay mao kani ang kabubuton sa Dios ngari kanako ug ngari kanatong tanan na masangyaw ang iyang gamhanang pulong sa tibuok kalibutan. Ug karon ang pulong sa Dios diya makita sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ngadto sa 17. Akong usbon, Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ngadto sa 17. Ang pulong sa Dios nagkadayon, kun nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan o hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo. Hangtod sa kahangturan, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong, magaampo kita, mga itag dugang kaalam, dugang kahibalo, dugang pagsabot o tama nga paghubad ni ini sa iyang pulong pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Hallelujah, hallelujah. Let us pray. Oh, hallelujah. Father God in heaven, how much we thank you, Lord, for this wonderful day that you have given unto us. Thank you, Lord Jesus, for being so good to each and everyone. Thank you, Jesus, for this privilege to preach the good news to all your people, O God, and to all, Lord, for those who are in need spiritually, for those who are thirst spiritually, for those who are hunger in your word, O God. Salamat, O Diyos, na imo kining gikatugot kining buluhaton, Ginoo, sa pagsangyaw sa imong pulong pinaagi ni ining social media sa FB Live. Salamat, Jesus Christ, na ikaw magapanalangin sa tanang makakita ni ini, sa tanang makadungog ni ini kining mga pulong, Ginoo, na ilahang mabatunan karon. Hikapa, tanduga ang ilang kasing-kasing. Puna sila sa imong Espiritu Santo, O Dios, o giyahi sila, Ginoo. Salamat, Lord God Almighty, na mapanalanginan gayud sila. Mabusog gayud sila, Ginoo, sa imong balaan nga pulong. Malig-on, Ginoo, ang ilang kinabuhing espirituhanon. Father God in heaven, let your Holy Spirit, Lord, mo'y magabisita kanila karon digto, Lord, kung asa sila nahimutang, Ginoo, nining kalibutan na. Salamat, O Dios, bisan pa sa tanang mga viewers, O God, panalangini usab sila, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, tabunig ako, Ginoo, tabunig, Ginoo, sila, Dios, na mati karon sa imong pulong, sa imong balaang dugo, na sa diin, Lord, mo pinitrar kining pulong ngadto sa ilang kasing-kasing ug gunahuna ug kini, Ginoo, ilang ma-apply sa ilang matag adlaw nga kinabuhi. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Ginatugyan nako ang tanan diha kanimo sa pangalan ni Jesus Nazaretnon. Amen ug amen. Karon mga igsuon, salamat sa Dios sa kahigayunan na iyang gihatag kanako o pribileyo na magabatbat sa iyang pulong dinhi sa Juan 14 bersikulo 15 ngadto sa 17. Usa kini ka
tinuod gayud nga istorya sa Biblia na sa diin ang nag-istorya gayud niini mao si Hesukristo na atong Ginoo ug Dios sa atong kinabuhi. Ug na istorya kini ngadto sa iyang mga disipulo isip paghatag ug kadasig ngadto kanila. Ug mo kini ang iyang pulong na iyang gistorya ngadto sa tanang katawhan. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Hallelujah. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang. Aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita. O makailak kaniya, apan kamo nakailak kaniya, kay naguban siya og nagpuyo diha kaninyo. Praise the Lord. Hallelujah. Usa kini ka pag-introduce sa atong Ginoo na si Hesukristo sa laing magtatabang. That's why ako kining giuluhan ang buhat sa laing magtatabang. Kinsa man kining gitawag nga laing magtatabang. Kini gi-introduce ni Jesus kay nakabalo na siya na mabot ang iyang takna na siya mamatay og mabanhaw og mookayab na siya ngadto sa langit. Og aron ang mga disipulo, mga tinun-an niya, dili mabalaka, iya kining gi-introduce kining laing magtatabang. Unsa man kinsa man kining laing magtatabang. Og unsa man ang iyahang buluhaton nganong gipadala man siya sa amahan. Dili nato masayran karon na gi-emphasize ni Ginoong Hesukristo ang iyahang magtatabang, ang laing magtatabang. Ug niingon gani siya diri sa verse 16 na mangayo ako sa amahan o hatagan kamo niyag laing magtatabang. Aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. So kining laing magtatabang niabot kini pinaagi sa pagpangayo ni Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang amahan. Og kining magtatabang o gitawag nga helper o sa laing pang version ni ini gitawag po siya comforter, gitawag siya counselor o gitawag siya helper. So kining magtatabang nag-ingon dinhi mao ni ang makig-uban kanato mga igsoon. Nasa kapanahonan nato karon ang magtatabang na hikauban nato. Ang magtatabang kinsa man kini mao kini ang Espiritu Santo sa Dios o balaang Espiritu sa Dios. Sa bersikulo 17, siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Amen. Kining Espiritu sa Dios mao kini ang magtatabang. Mao kini ang gipangayo sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa amahan aron ikahatag ngari kanato, aron makig-uban kanato hangtod sa kahangturan. Kay dili naman nato makita personally si Hesukristo dinhi sa kalibutan. Kay namatay naman siya, gilubong og nabanhaw og mingkayab naman ang atong Ginoo. So, mao ni ang iyang gibilin aron dili ta mahimong gitawag nga sumala sa iyang gingon sa 18 sa 14 na dili ta niya biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Nabuot pasabot sa ilong tuwapos nga wala nay tag-iya o wala nay nagatiman. So, inana ka maayo ang atong Ginoo nga si Hesukristo. Na dili ta biyaan niya nga wala tay kauban. Nabuot pasabot sa magtatabang sa Griego nga pinulungan, parakletos. Nabuot pasabot sa parakletos na kining pulunga, naghulagway o usa, nga gitawag aron mahimong kauban, parakletos. Mahimong kauban o giya sa atong kinabuhi. So, kini daing magtatabang, mao ni ang Espiritu sa Dios. That's why pagkayab ni Jesus na ibilin niya ang Espiritu aron makig-uban kanato og pinaagi sa iyang ngalan gihatag mo ni saad sa amahan. Gihatag sa amahan sa atong Ginoong Hesukristo ang Espiritu aron makig-uban kanato mga igsuon.
Og karon mga igsoon, unsa man ang mga buluhaton sa Espiritu Santo sa Dios o ang balaang espiritu. Nagitawag siya espiritu sa kamatuoran. Nasa diin siya naghatag og tinuod nga kahulugan kung unsa gayud ang kamatuoran. Na kaning kamatuoran namo kini ang Biblia. Biblia. Nasa diin nahimo kining Biblia pinaagi sa lamdag sa espiritu digamit po ang mga manunulat niini as an instrument na masulat gayud kani ingon sa ikaduhang Timoteo 3:16. Nalamdag kini sa espiritu, that's why na Biblia o balaang kasulatan. Na mao kini ang kamatuoran na magpahigawas kanato diha sa tanang matang sa mga butang nga sa diin na dili gayud tinuod na kamatuoran. So dili siya matawag kamatuoran kay dili man siya tinuod. Ang kamatuoran mo ni magpahigawas kanimo og ang kamatuoran mao ang espiritu sa Dios na siya lamang ang makahubad niining pulunga pinaagi siyang lamdag. That's why mga igsoon na dili gaya nato kaya mo interpretar o muhubad sa pulong sa Dios kung wala ang Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo siya ang nagalamdag sa atong hunahunag kasing-kasing unsay buot pasabot niini. That is why ang mga uban, mga igsoon miingon nga makabuang ang Biblia. Nganong mabasa man kana? Lisod man kay na sabton, makabuang man ang Biblia. Puro sambingay. Tungod kay ni kaingon sila ni ana kay wala gayud sila nangayo og giya sa magtatabang na mao ang Espiritu Santo. Gitawag siya magtatabang kay siya ang mutabang nimo sa pagsabot sa balaang kasulatan sa kamatuoran. Siya ang mutabang nimo unsay buot pasabot niini. Kay ang Espiritu Santo siya man ang kamatuoran. Nagkadaydayan ang interpretasyon sa Biblia. Tungod kay ang uban ang ilang ginagamit ang ilalang kaugalingong kaalam, ang ilang kaugalingong kahibalo, ang ilang kaugalingong ka-bright, ang ilang kaugalingon nga sa diin unsa ilang unsa ilahang na mga background o nakatunan apan nakalimtan nila ang magtatabang na which is ang magtatabang mao nay mugiya sa kamatuoran. That's why naka-declare ang John 8:32, if you will know the truth and the truth will set you free. Kinsa maning truth? That is Jesus Christ himself, that is truth. O ang espiritu maupod ang truth. So, dito makita nga si Jesucristo, ang Espiritu sa Dios, nagkahiusa gayud sila. Kaya ang kamatuoran mo si Jesucristo, siya ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ug walay lain makaagto sa amahan, gawas kaniya, pinaagi kaniya. Amen? So, dito na ito makita ang gitawag nga unity, no? Sa bugtong anak ug sa Espiritu Santo. Dito na makita na naagyo sila'y kalang bigitan sa matag usa. Kaya ang espiritu mo magayoy nagagiya, mo magtatabang. Gani kaniadto ang mga apostoles, kaniadto ang mga disipulo tinun-an ni Jesucristo, nagauban-uban kaniya. Kay gusto sila na makita unsay binuhatan ni Jesucristo. Nakita nato ang mga binuhatan ni Jesucristo. Nasa diin si Jesucristo maayog masakiton, magbilagro, maayog iyahang isulti ang kamatuoran. Kay siya man ang kamatuoran. O karon wala na si Jesucristo personally, dili na siya mahikap, dili na siya makita sa atong mga mata, apan atong mabati, pinaagi sa iyang espiritu. O kining espiritu mo ni ang saad sa amahan na iyang ihatag kanato pinaagi sa pangalan ni Jesus. O ang espiritu mo ni karon ang nagahatag natong kamatuoran nga sa diin nakiguban kanato hangtod sa kahangturan. Siya naguban kanato hangtod sa kahangturan og siya nagpuyo ngari kanato. Amen. Nagpuyo. Nabuot pasabot sa nagpuyo naa siya diri sulod sa atong kinabuhi. Sulod sa atong hunahuna, sulod sa atong kasing-kasing. Sa diyang gidawat nato si Jesucristo as Lord and Savior, personal Savior sa atong kinabuhi, na ang Espiritu. Gisilyuhan na ta sa Espiritu Santo sa Dios.
Ang ato lamang niini magpapuno ta sa Espiritu Santo sa Dios aron kita mahimot ang madasigon. Ang Espiritu sa Dios na anak kanato. Gisilyuan na ta sumala sa iyang pulong sa Efeso 4:30. Nasilyado na ka sa Espiritu Santo. Gipanag-iya na ka sa Dios. Iya na ka sa Dios. Gipatika na ka sa Espiritu sa Dios. Kung gipatika na ka, dili na ka mailog mga igsoon. Kay pangitaon mayug ka sa Ginoo. Kay nana ang patik sa Espiritu Santo. Mo ni nga ang Espiritu Santo na nakaingon si Jesucristo na dili ta niya biyaan nga sama sa ilong tuapos kay ang Espiritu nakiguban kanato. O dili lang kay nakiguban, nagpuyo kanato aron isulti ang kamatuoran. Amen. That is why kung mo walita, musangyaw ta, dili na to kaya. Namuwali, musangyaw mga igsoon kung wala ang giya, wala ang lamdag sa Espiritu Santo. Kay dili basta-basta kung musangyaw ka kung wala ang Espiritu Santo. Mamahimo nga ang pulong sa Dios dili sulagma sa iyahang kabubuton, dili sulagma gayud sa sakto nga interpretasyon sa iyahang pulong. Kaya maka-interpret lang yun mga igsoon sa pulong sa Dios is not you. Amen. Dili kutuon kay bright ka, daghang kag mga medalya, daghang kag naabot, daghang kag accomplishment sa imong kinabuhi. It's not the matter of that, but it's the matter of the Holy Spirit. Kay ang kaalam sa kalibutan ug ang kaalam diha sa Ginoo lahi. Ang kaalam sa tao ug kaalam sa Ginoo lahi. Ang kaalam sa Ginoo, that is the enlightenment of the Holy Spirit na sa imong una-una kasing-kasing. So that's why daghan og nagkadaydaiyang interpretasyon ang Biblia, kay lahi-lahi po ang ilahang mga kaalam mo kahibalo sa paghubad niini. Apan, the correct interpretation of the Bible is the Holy Spirit. Amen. Ang Holy Spirit, siya ang mo-interpret sa Biblia, dili kita. Because the Holy Spirit is a powerful. The Holy Spirit of God, He is all-knowing God. Amen. He is gitawag na siya na siya ang lamdag sa Dios na mo kunsad diya kanimo, mo enlighten diya kanimo, kay siya nagpuyo sulod kanimo. That is why mabalaan lang nimo na ang tinuod nga interpretasyon sa Biblia if the Holy Spirit fills in your life. Gipuno ka sa Espiritu Santo. Santo sa Dios, kay ang Espiritu Santo sa Dios, siya ang kaalam. Siya ang kahibalo o siya ang kamatuoran. O siya lamang ang maka-interpretar sa pulong sa Dios. Mo na mga igsoon, diri na tumabalan nga ang kalibutan wala gayud nakaila sa Espiritu. Kay nga naman dili man nila makita, no? Di nila makita ang Espiritu tungod kay wala kini bukog og lawas, wala kini unod. Gitawag sa Espiritu, wala kini unod. Apan, mabati na to siya sulod sa tong kasing-kasing because He is the Spirit of God na nakiguban kanunay kanato, na nagpuyo dinhi sulod sa atong kinabuhi. Muna ang Espiritu sa Dios, ingon pa dinhi, hallelujah, nagihatag kini, gisaad kini sa amahan pinaagi sa pangalan ni Jesus, ug ang mudawat kaniya, makailagayod kaniya, ug ang mahigugma kaniya, makailagayod kaniya, apan katong wala midawat, ug nahigugma kaniya, dili gayod makaila. Kaya naman, wala man niya gi-recognize ang Espiritu sa Dios. Ug ang Espiritu sa Dios, gikinahanglan na to i-recognize sa atong kinabuhi. Aron, mabala na to ang tulo ka butang. Unsay buluhaton sa Espiritu, mga igsoon. Unsa man ang buluhaton sa Espiritu Santo sa Dios. Sa Juan 16:8, ngadto sa 11. Mao kini ang buluhaton sa Espiritu sa Dios. Unya inigabot niya iyang pailon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala. Amen. Ang buhat sa Espiritu, siya ang magpaila. Unsa ang ilahang sala? Mo na gitawag nga conviction. I-convict ka, itandugon ka na nakasala ka. That is the work of the Holy Spirit. Na i-convictar ka sa Espiritu. Mo na pailhon ka sa imong sala. Unsa pa? Ingon pa dinhi na pailhon ka sa imong sala o pailhon ka unsay matarong. Unsay dili matarong. So kabalo na ka unsay tama o mali. That is the work of the Holy Spirit. That is the power of the Holy Spirit na maoy magpaila gayud diha kanimo na unsay matarong o unsay dautan.
O kung sa pa mga igsoon, o pailon ka unsay silot. Mo gina nga kung makasala ta nagyoy silot o mga consequences na atong mahiaguman kung makasala ta atubangan sa Dios. Mo na mga igsoon na ang pagpaila sa sala, sa ilang sala, kay wala man gayud sila gyud, no? Gitawag nga pagtuo diha sa Ginoo. Mo na ang sala mga igsoon mo tong gibuhat sa tao nga sa diin wala gayud sila tinuod nga pagtuo sa Dios. Ngayon nagpatuyang sila pagkasala. Wala sila gitawag nga relasyon diha sa Ginoo. Wala sila gitawag nga pagpangalaga diha sa Ginoo. So padayon lang sila pagkasala. So ang Holy Spirit mo na mo convictor sa imuha na nakasala ka. Mo na mo ingon sa imuha na nakasala ka. That is the work of the Holy Spirit. Napailhon ka sa imong sala ug pailhon pug ka igsoon unsay matarong unsay dawtan. So buot pasabot nagigiyahan jud ka sa espiritu. Giyahan ka sa ang dalan nga kamatuoran. Giyahan ka sa ang tinuod na kamatuoran. Because the Spirit is a truth. Amen? The Spirit of truth. So ang Espiritu Santo sa Dios mao ang kamatuoran. Ug dira to masayran na ang Espiritu di ay mo na siya ang nagapaila unsay tama o mali. That's why makaingon ta kanang murag magitawag na makonsensya, nang word na konsensya mo ko ganiya oy kay nakakuan ko ba nakakawat ko. Konsensya mo ko kay namalikas ko. Nakonsensya mo ko kay nakasala ko naghubog-hubog ko. So inana na kay konsensya. Mo na nga siya ang mangpaila unsay matarong usay dautan. Og siya po nang paila unsay silot na angay na imuhang mahiaguman. Amen? Kay kaning silot mga igsoon, kung every time na makasalatan, agoy siya silot. Because our God is a justice God. Amen? Hustisya ang Diyos. Dili lang kay kung makasala ka na wala kay silot. Yun ang ba, napatuyag pagkasala kay sa ilang una-una, wala silot, pero na silot. Kaya ang silot, mga igsoon, usa na siya kapag pa-remind ka nato o mga consequence, aron kita ma-duol diya sa Ginoo. Muli kay anang maong sala. Muna ang Holy Spirit mga igsoon gitawag siya magtatabang. Na siya ang mutabang nato giyahan ta diha sa kamatuoran, giyahan ta diha sa mga maayo nga binuhatan, giyahan ta unsa gyoy angayan atong buhaton alang sa kabubuton sa amahan. Amen. Muna mga igsoon, siya ang naga-encourage ka nato na mutindog ta diha sa kabubuton sa Dios. Na siya nag-encourage ka nato na kita mo padayon sa pagpangalagad. Kay kung wala karon ang Holy Spirit mga igsoon sa tinuod lang, di gyud ta makapadayon sa pangalagad. Kay lisod kayo mga lagad sa Dios. Gani ang uban gani nangi ang Holy Spirit pero ang uban ni backslide. Ang uban wala nakalahutay. Tungod kay wala nila gi-recognize ang Espiritu sa Dios. I-recognize ang Espiritu sa Dios sa imong kinabuhi. Magpapuno ka kanunay kay nana naman ang Espiritu, gisilyuan naman ka sa Espiritu sa Dios. Ang imong buhaton magpapuno ka kanunay. Sama sa usa ka baso mga igsoon, sama niini. Example, kining baso igsoon, ikaw ni o kining tubig it represents the Holy Spirit. Ang Holy Spirit mga igsoon, mao ni siya nani siya kanunay diya kanimo. Kay gidawat naman nimo si Hesukristo nga Ginoo ug Dios sa imong kinabuhi. Pero empty kayo ka. So kung empty ka mga igsoon kay walay sulod kay empty ka, wala ka nagpapuno sa Espiritu Santo, anytime ang kaaway mga igsoon makapenetrate, mo fill in sa imong emptiness. That's why makabuhat ka og dautan, makabuhat ka og sala, makabuhat ka og mga salawayon na tubangan sa Dios. Na dili ka bubuton sa Dios kay empty ka, kulang ka igsoon. Wala ka na puno sa Espiritu Santo sa Dios. Ang gusto sa Dios igsoon na mupuno ka og dili lang kay ka mupuno igsoon, mudagayday payug ka, muawas ka aron ang Espiritu sa Dios imong ma-share ngadto sa uban. Dili but ang Ginoo igsoon nga kanang okay ra ka. Okay ra ko na si Kristo, pero ang gusto sa Ginoo nga punon ka niya sa iyang espiritu. Kaya kung sa diya mapuno ka sa espiritu mga igsoon, di na ka maulaw musangyaw sa iyang pulong. Maisugo na ka musangyaw sa iyang pulong. Bisan kinsa imong masangyawan, masultian, ma-inspire pinagi sa pulong sa Dios. Mao na ang buhat sa espiritu, siya nagahatag kanato og gahom. He is all-knowing God. Amen. Og siya ang nagahatag kanato og gahom mga igsoon according to His word sa buhat 1:8. Na mahimo kang gitawag nga saksi
na sa pagsangyaw nga sayang pulong ngadto sa Jerusalem, sa Maria o sa Judea, sa tibuok kalibutan, ug mao kana ang promise sa Dios na imo kanang maangkon na madawat gayud nimo ang gahom sa Espiritu Santo sa Ginoo. Kaya ang Espiritu Santo sa Ginoo mga igsoon, nagahatag kanimo og kusog kaligon na ikaw magapadayon diha kaniya sa pagpamuhat sa iyang balaan nga pulong. Kaya ang balaan nga pulong mao kana ang makahatag og kabag-uhan sa kinabuhi sa tao. Juan 1:8 mao kana mao kana ang buhat 1:8 mao kana ang gisaad sa Dios kanato ang iyang espiritu. Atong basahon igsoon, hallelujah. Niingon pa sa buhat 1:8. Ato ning basahon aron ma-confirm gyud na tinuod gyud ang gisulti na usa gyud ka gahom ang espiritu sa Dios ngari kanato. Busa gikinahanglan gyud nato mga igsoon na mabatunan nato ang espiritu sa Ginoo. Ingon pa dinhi sa buhat 1:8 ug ambak ta sa buhat 2 ngadto sa 4 mga igsoon. Ingon pa sa buhat 1:8, hallelujah. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo makadawat kamo gahom. Amen. Klaro kayo kumukunsad kaninyo ang Espiritu Santo makadawat kamo gahom. Unsa man kining gahom og mahimo kamong mga saksi sa Jerusalem, tibuok Judea, Samaria ug sa tibuok kalibutan. So ang Espiritu, kung puno ka sa Espiritu Santo mga igsoon, kung kining tubig puno ni, kung puno ka sa Espiritu mag-aawas ka. So ang gahom sa Ginoo ma-share nimo didto sa uban, daghan mga tandog nga mga kasing-kasing, daghan mga bag-o nga kinabuhi tungod sa gahom sa Dios. Ug ang Espiritu dili nato ni siya isalikway mga igsoon, kundi ato ni siyang kanunay i-recognize sa atong kinabuhi nga siya ang dahilan nganong nakatindog ta, nganong nakabarug ta, nganong nakaayo tag mga masakiton tungod sa Espiritu sa Ginoo. Kaya ang Espiritu karon maunay namuhat mga igsoon. Ang Espiritu sa Dios sa atong henerasyon karon siya na ang namuhat. Kay dili naman nato makita personally sa Kristo. Ang Espiritu na sa Ginoo mo ay mikunsad ngari kanato aron tagaan ta niya gahom ug mahimutang mga witnesses, mga saksi sa pagsangyaw ngadto sa iyang pulong, hallelujah, tibuok kalibutan. Ug mao kana ang gusto sa Dios nato na atong i-recognize ang iyahang presensya. Ato siyang i-recognize kanunay sa mga tagkaron ug unya tagaan natog bili ang Espiritu sa Dios. Tagaan og bili ang Holy Spirit na siya ang comforter, counselor, helper sa atong kinabuhi. Siya atong kauban na kanunay matag adlaw matag karon ug unya, og siya pud ang nagatabang kanato, siya ang nagapangaliya kanato, siya nagapangaliupo kanato sa panahon kita maluya, tabangan ta niya sa pagampo mga igsoon. Ang Espiritu mutabang usab sa mga pagampo, siya atong mediator mga igsoon sa panahon nato karon. Busa gikinahanglan nimo ang Espiritu sa Dios. I-recognize kanunay ang Espiritu sa Dios. Ilha siya na dili gayud nimo kaya kung wala ang iyang Espiritu sa Ginoo. Amen. So busa mga igsoon, muna akong ikaambit diha kanimo. Diha nimo makaplagan ang gitawag nga kainiton sa pagpangalagad, gitawag na kaisugon sa pagpangalagad, gitawag nga kadasig mga igsoon nga sa diin nagadilaab ka tungod sa kalayo sa Espiritu Santo, tungod sa gahom sa Espiritu Santo sa Dios. Dili ka maulaw. Bisan kinsa pa na imong sangyawan igsoon, di gyud ka maulaw tungod kay ang nagkontrol kanimo dili na ang imong kaugalingon, apan ang Espiritu ang magtatabang nag-introduce sa atong Ginoong Hesukristo na iyang gipangayo sa iyang amahan aron ikahatag ngari kanato ug kita mahimo tang maisugon sa pagwali sa iyang pulong. Sama sa kinabuhi ni Apostol Pedro. Nga sa diin sa Apostol Pedro mga igsoon, mitindog, miwali, ug sa usa lang kawali ni Apostol Pedro tungod kay nakunsaran siya sa Espiritu Santo, napuno siya sa Espiritu Santo. Sumala sa buhat 2:4 mga igsoon, gikunsaran sila, napuno sila sa Espiritu Santo. Niya si Pedro nagwali, 3,000 ang naluwas. 3,000 ang naluwas mituo sa Ginoo na si Kristo na atong manluluwas. Grabe no, sa isa kawali 3,000 mga igsoon. That is the power of the Holy Spirit. That is the works of the Holy Spirit, the anointing of the Holy Spirit. Busa mga igsoon, gikinahanglan gyud ang Holy Spirit aron daghan gyud ang maluwas. Amen. Gikinahanglan na magpapuno ka mga igsoon, dili lang kay inaani igsoon
na dili ta puno. Yes, na ang Holy Spirit sa tuwa, pero kung dili ta puno igsoon, di gyud ta kabuhat unsay gusto ipabuhat sa Dios, unsay sugo sa Dios sa tuwa. Di kita kabuhat kay maulaw ta. Dili ta kabalo mo istorya. Unsa dabay dagantag mga dahilan, mga igsoon tungod kay dili ka puno sa Espiritu, tungod kay dili ka nagaawas diya sa Espiritu sa Dios. Gusto sa Ginoo na imo mahigawan ang pagkapuno sa Espiritu Santo ug magaawas pagyud ka aron ikaw maisugon sa pagwali, sa pagsangyaw sa iyang pulong. Kay mao kana ang kabubuton sa Dios. Daghan ang anihonon igsoon, apan gamay lang ang mga ngani tungod kay dili sila puno sa Espiritu Santo. Na may mga ngani pero dili kayo gasangyaw, maulaw mo sangyaw. Ilang taguan si Jesucristo sa ilang kinabuhi. Ayaw tagui si Jesucristo, kundi imong i-share si Jesucristo na atong Ginoo Dios og manluluwas sa atong kinabuhi, sa ilang kinabuhi, sa atuang kinabuhi na nagahatag og kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. As I end this message sigsoon, ako lang ikasulti kanimo. Ilha ang magtatabang. I-recognize siya kanunay sa imong kinabuhi. Ingna siya na Lord God, pun ako sa imong Espiritu Santo. Kaya ang imong Espiritu Santo maoy muhatag og kamatuoran. Kay siya ang kamatuoran, maoy musulti sa tanang katawhan. Igsoon, kung gibati man nimo karon na hawang ka, gibati nimo ron na dili ka puno sa Espiritu Santo. Gibati nimo karon igsoon nga sa diin napa ang kaulawon, napa ang gitawag nga pagduha-duha, napa ang gitawag nga kanang dili pa ka komportable sa imong kinabuhi karon, isip Kristohanon. Ako magasulti kanimo, i-recognize ang Espiritu sa Dios ug mahimo nimo pinaagi sa gahom sa Ginoo. Magaampo ta, ito ko imong ulo igsoon ug pangayua ang Espiritu Santo sa Dios na punon kaniya kanunay igsoon, aron mamahimo kang ligon, madasigon, mubarog diya sa kabubuton sa Dios ug matuman nimo ang mga sugo sa Ginoo. Ako magaampo kanimo. Hallelujah. O Dios nga gamhanan, salamat Lord God niining kabuntagon. Na imong gipadayag o Dios ang imong kabubuton ngari kanamo. Salamat Ginoo bisan pa sa tanang mga viewers. I pray for them o God that your Holy Spirit o Lord mo'y magapuno kanila Ginoo. Puna sila o Dios sa imong Espiritu Santo, na sa diin ang Espiritu Santo mo'y magtarabang sa ilang kinabuhi, maoy comforter, mo'y counselor sa ilang kinabuhi Ginoo. Salamat Amahan na langit no, na dili sila mahimo ng ulawon Ginoo sa pagsangyaw sa imong pulong, kundi maisugo na sa pagsangyaw sa imong pulong Amahan ngadto sa tanang katawan Lord, sa tibuok kalibutan na isangyaw ang imong balaan nga pulong, because Lord God, your Holy Spirit is a power. O kana mo kana imong saad Ginoo na imong nang gihitubag ang saad mo Dios, na imo nang gipadala Ginoo, imo nang gipaabot Ginoo, imo nang gihatag Ginoo ang Espiritu Santo aron kami o Dios imong ubanan, makig-uban ka Ginoo pinaagi sa imong Espiritu. Salamat Lord. I pray and I declare o God sa tanang naminaw karon, nakakita karon Lord God ni nakadungog karon Ginoo nining mga pulunga. I pray Lord that you give them power in the name of Jesus. Give them anointing in the name of Jesus. Hallelujah. Give them authority in the name of Jesus to preach your good news, O God. Og ilo nila kanunay, O Dios, ang magtatabang na mao ang Espiritu sa kamatuoran, na mao ang Espiritu Santo na mo'y nagpuyo diha kanila og nakig-uban Ginoo ngari kanamo tibok namong kinabuhi. Dalaygon ka, O Dios. Seal this prayer in your mighty hand, O God. Seal this prayer with your holy blood. Seal this prayer with your power in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. To God be the glory. Salamat sa tanang nagtanaw, mga viewers. Pastor Francis Guno Butlay, salamat. Rixel Biboy, thank you. Sister Maricel, si Pastora Evelyn Bulien, thank you so much sa inyong pagpamati. I believe na ang Diyos namuhat kaninyo. Si Brother Doroteo Riponte, salamat usab sa pagpamati sa pulong sa Dios. Hallelujah. Ang Dios magapanalangin kaninyo, magapadayon ang bulaton sa Ginoo pinagi sa iyang grasya, sa iyang tabang. Si Pastora Leslie, salamat Pastora Leslie sa imuhang pagpamati sa pulong sa Dios sa pagtan-aw karon. Hallelujah. Ug to God be the glory. Ug saranan pang mitan-aw sa maong FB Live. Salamat, salamat. Ang Dios magapanalangin kanyo bisan pa sa wala na ko na mention. Salamat sa inyong tanan. God bless us all. God bless us all. Amen and amen.